Hello. Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. Ayan, Connie, the number one naunang listener natin. Ayan, shout out Ma'am Connie 13. Ayan, maing pag-ari sa tuwang istasyon, no? The only radio and NYT radio, Rebel Radio on board. Sige lang, at least makatamsak ka, walang problema yan. Ayan, Connie, maraming salamat, Ma'am Connie. Kumusta ang ating hapon dyan, Ma'am Connie? Ayan, nandito tayo, no? Taga-Sibya, kasama ang ating hugasan. Ayan. Habang maghuhugas at tayo nag-ELS mga kaitsuunan. Ayan. Turing ako, sir, walang data. Walang problema yan. Basta't makatamsak na walang problema yan, Ma'am Connie. Ayan, mayong hapon. Hindi madugay mo abot ang atong mga karating ang ating mga kaibigan, ano? Nasa iba yung ibang iles pa mga dulo lang ako. Hirap ang Tagalog, mga guys. Ang background natin, mga guys, ay ang tunog ng mga platong kumakalugma. Ayan, mga guys, yan ay ating background. Ano? Sana niya ulit ang mga oras na kaya ko iwanan. Sana ayan, magandang hapon, Pilipinas. Magandang hapon, Luzon, Visayas, at Mindanao. At saan dako man ang mundo. Ayan, ako kayo sa Sibya ako. Wow, Rebel Radio on board. Wow.
may pagpapaminaw sa akong asawa nga na niya, Cypher R. Ayan, may pagpapaminaw sa atong radyo. Ayan, isunod si Mama Rahan Journey, may pagpaminaw. Ayan. Yes, station lang po tayo sa ating nag-iisang radio sa YT, no? Rebel Radio on board. Ayan, salamat. Ayan, dumating na ang aking kapatid, mga kaitsonan. Ayan. May pagpaminaw, Manay Region TV. PG lang, Brad. Ayan, maraming salamat, Manay Region. Ayan, salamat sa pag-ari sa akong pagsibya, no? Kita nagasibya, mga kaitsonan, diri sa malayong lugar. Ayan, salamat, Ma'am Rahan Journey, no? Sa pagpasok. Ayan, maraming salamat. Chula TV, ayan, mega shaget. Chula TV on board. Ayan, maraming salamat, Chula TV. Ayan, si Ma'am Rahan Journey, mga guys. Ayan, nandyan, ano. Kung di mo pa kadikit si Rexon TV, Ma'am Rahan Journey, no? Dikit na. Nag-i-LS din yan sa Rexon TV tuwing alas 11 ng gabi, ano? Puntahan natin yan. Ayan. At si Ma'am Rahan Journey ay nag-i-LS din yan. Ayan, member sa team natin yan. Ayan, dikitan. Ayan. Ayan, mega shaget kay Brother Ding Lasa Jane. Ayan. Ayan, salamat, brother, sa pag-duaw ka na ako, no? Ayan, salamat, brother. Rahan Journey, kadikit naman niya. Ay, Bisaya din is Ma'am Rahan Journey, di ay. Ayan, salamat sa pagpaminaw, Ma'am Rahan Journey, no? Sa atuang radyo diri sa YT, Rebel Radio on board. Ayan, brother, salamat sa matamsak, brother. Wow, Bisayang Butakal. Ano kang manoy siya po ni kaya ang profile, wapo kayo, murag si Samuel B. Ang jacket na to, no? Sige, mag-order ta jacket, no? Ayan, ibalik ta mga guys. Nag-order ko jacket mo nawala, ano? Ayan, na ba mo yung jacket, mga kaigsunan? Ayan, habal ni, mega shout out, habal ni, mega shaget nemo. Tulok na kanan, ha. Sige, tulok ka, eh. Huwag kang manangabat. Ayan, Ding Lasa Jane, mga guys. Pabidyo-bidyo dengan salamat, brother. Hindi pa ni mo na sila kadikit, brother, si Rahan Journey o si Rexon TV, no? Dikitan na natin, dikitan. Yan, kung hindi nyo pa kadikit yan, Ding Lasa Jane, napaka-legit niyan, mga guys. Nag-i-LS yan tuwing alas 11 ng tanghali, no?
Yan, ibalhin ko ani. Daghang salamat, Raincy and Rona, nga akong asawa mga guys na diyan, no? Nag-support pa rin, nag-suporta na nato, no? Salamat sa pagpaminaw, salamat sa pagpaminaw sa atong mga kaigsunan din, ha? Yan, ilabi na ni Habal ni. Ayan, kadikit na ako na tanan. Alright. Ayan. Daghang salamat, no? Ayan. Daghang salamat, Habal ni. Ang sa maning Habal ni, habal-habal na. Mura man tag mamasahiro ani. Ayan, salamat sa pabiji. Congrats Rahan, nagbigay ako sa kanya ng saging brother nung mag 1K pinasa ni Sir Alabat. Oh, okay. Daghang salamat brother Jane Dinglasa, no. Si Rahan Journey ay member sa aming team, brother Jane Dinglasa, no. Daghang salamat. Yan. Daghang salamat sa pagpaminaw, no, sa atong mga kaigsunan din ay labi na sa atong mga ka-teammates nga naa diha karon nanikay sigay, no? Yan, daghang salamat. Dili bawal emoji host. Dili na bawal habal ni. O itira kay na. Ang bawal diha is mga ang bawal din na kanang mga words nga di na to nang makaila si Lulo, no? Daghang salamat, no, habal ni paminaw ning atong radio diri sa YT River Radio on board. Ayan si brother Jane Dinglasa nagbutang sa iyang balay mga kaigsunan. Ayan, payag na, payag. Salamat sa payag nimo brother Jane. So manghinaot ang ila nang atuno imong payag, no? Aron ato din nang mapuyan kanang maong payag. Kita dili na bawal kay gibutang na diha. Tinuod yun na habal ni, no? Si habal ni mga kaigsunan ni nag-ILS yan tuwing kada gabi mga kaigsunan. So kung na mo'y panahon ako na tambayan si habal ni kada alas 11 siya si Rickson TV mga guys aka habal ni. Ayan. Yan, daghang salamat sa pagsud, Ma'am Charmin Jesseret. Daghang salamat sa pagpaminaw ning atong radio, Ma'am Charmin Jesseret, no? Hello, chef. Ayan, hi. Ayan, Rahan Journey, dikit naman mini Dinglasa. Daghang salamat sa pagdikit mo, Ma'am Rahan Journey, no? Stay connected lang po. Ayan. Ma'am Charmin Jesseret too. Good afternoon, chef. Mayong uto, mayong uto, Ma'am Charmin Jesseret. Ayan. Bisayang Butakal, walay anay diri host. Yawan ng Bisayang Butakal mga guys. Ayan, daghang salamat sa pagtamsak sa akong keyboard, Ma'am Charmin Jesseret, nyo. Tamsaki pa more. Ayan. Ayan, ngayon si Day Jane Dinglasa, si Jane, brother Jane Dinglasa. Salamat, Day Rahan. Ayan. Bisayang Butakal, ako'y anay. Kuyawa sa dinig mga makagwapo ang kanyang profile picture, mga kaigsunan, no? Mura kinig attorney ang profile picture ni Bisayang Butakal, mga kaigsunan. Ayan. Host dili ra kaayo ko magdugay kay i-charge pa na ako ang cellphone. All right. Salamat kayo, Ma'am Rahan Journey, na. Balik-balik ta diri sa tuwang nag-inusarang radio sa YT, na. River Radio on board. Shotgun tanan. Dili kay shotgun lang, no? Naabsod na sila granat. Mga masikad na po na niya itong mga term, mga kaigsunan. Ayan. Yung atong mga radio. Ayan. Ayan, Bisayang Butakal. Tawa ng tawa.
Ayan, Bahugiti, thumbs up host. Ayan, dengan salamat sa Bahugiti Nadia. Maraming salamat sa pagpaminaw, no? Bahugiti, no? Ayan. Asa ka man nahimutang Luzon, Visayas, ug Mindanao, duol ka mo diri og paminaw sa atong naginusarang radio sa YT, River Radio on board. Ayan, ano yan, katawa-katawa si Mama Charmin Jezaren, no? Charmin Jezaren, at sige katawa. Ayan, mega syagit kanimo, Bahugiti, no? Hello host, hi, Bahugiti. Salamat sa pagpaminaw, ha? Unsa naman sa nimo nga pangayog, tabang, pa-help? Sige, katong tabangan, no? Kung makatabang ta, no? Matabang ta, basta kaya na itong tabangan, mga kaigsuunan. Ayan. Kung hindi na ko makaya, magpatabang ko diya sa tuwang mga listeners, ano, na diya. Yan, ay, Bahugiti, wakay ligo. Paita dyan ni mga ninja, mga guys. Ayan. Kaya salamat na yung mga ninja nga makapakatawa nato, no? Dili lang nato magpakatawa, kundi sa tuwang mga listeners na naadiya sa ibaba, sa ubos, no? Kaya salamat sa pagbuaw ni ining maong istasyon, Bahugiti, ano? Yan, si Brother Jane, salamat kay sa pag-GBG ni mo dia, brother. Ayan, dagan kayo salamat, no? Atong hugasan, bi. Ayan. Kinsa man ni si Bahugiti, na? Unsa may problema ni mo, Bahugiti, na problema baka kaya baho na? Wala po, di ako naligo. Katawa ang asawa, mga guys, Renzi and Rona, no, na diha, no. Daghang salamat sa pagpaminaw, no. Daghang salamat. Ayan, toslok na. Wala libre jacket din, he? Ay, libre, eh. Wala man ka, host. I-order ka og jacket. Nag-order kong jacket. Ako, ano. Sinalate naman tayo mga kaigsunan, ano. Asa naman ka, chef? Nara ko diri, Ma'am Charmin, Jezaren. Nala ko i-check, no, sa i-check ka diyo. Ayan, salamat sa pa-BG Manoy Erickson TV. Ayan. BG lang, billion rin ako. Salamat na Manoy Erickson TV. Ayan, Brother Jane Dinglasa, dagang kayo salamat. Si Brother Jane Dinglasa ay isang friend na rin ni ISIP. Si ISIP ay kamember namin na Brother Dinglasa. Si Erickson TV, makuha ng makuha, brother.
Nag-LS mo nagkadagabi, brother, alas 11, no? Kung nakatay tayo, makuha ng tambayan. Kani rami na ako bili ng mga tamsak mahal. Daghang kay salamat man Rexon TV, na. May pagpanikay-sikay diya sa tuwang isig ka panimalay, mga kaigsunan. Yan. Kinsa man itong mga problema diya, kaya tuwan ng ato ang punan, ay ato ang tambagan. Ayan, kinsa kung naa ka mo yung mga suliran nga din ninyo mapasan nga kamura mga kaigsunan, no? Pwede na nato diri nga istoryahan. Ug atuwa ka ng sulbaron kauban ng atong mga listeners. Ug ang atong ka-team, ano? Ayan, daghang salamat. Itawag ang nagdala og shotgun. Ba daw walay basin, di pa mitikit. Oh, sige. Manoy makababa ka og bahay ni mo Manoy Rexon TV kay mudikit si Brother Jim Dinglasa. Taga-tuwa na Manoy, taga-lama. And Ma'am Charmaine Iblo, host. Hindi na ka-upload eh. Ayan, taga na tigag jacket, Manoy Rexon TV, no? Pasensya, kay usara akong damit ron, kay lugat ako sa kasi ron. Ayan, pasimot ron. Ayaw, sabi, lagi unfair kayong ba? Asa naman to si Bahogiti? Unsa may mong ipatapang ka na po, Bahogiti, no? Ari, kaya tuwa na nga tabangan. Asa naman ni si Bahogiti? Or ba na yung meaning sa BG, mga kaisan? Wait, klaro ni si Manoy Rexon na Ma'am Charmaine, no? Pasimuton man nung tanon. Sige Manoy, amping, ano? Yan. Wala problema, na? Yan, guys. Paminaw, no? Diya sa ito ang isig ka panimalay ning the only radio station in YT. River Radio on board. Gamit ang safeguard para humot, mawagtang ang Diyos. Nga di Ma'am Charmaine. Yes, baho, Giti, no? Unsa man nato ang ikaalagad kanina. Piti ka sa tigre man. Ayan, isa-isay na ka na yung problema, Bahogiti, no? Kaya tuwa ka na sulbaron. Sinsya na gamayng langas ni mga kaigsunan, no? Na gamayng langas diri. Kusukay ang mga exhaust pa, no? Ayan, asa naman to si Bahogiti? Isa-isay na ka na yung problema, kaya ato ka nang tambagan, no? Kung di na ko makayag tambag na ay magtatambag na to diha na si Doktora Abogada Lourdes Libres Rosaroso. Ayan. Ayan, tamsak host. Ayan, Ma'am Chuchay Argalon. Mega shagit. Mama Chuchay Argalon. Yan. Tamsak host. Maraming salamat sa tamsak dyan kay Ma'am Chuchay Argalon. Ayan. Manoy Rexon TV, BG, dengan salamat. Ayan. Ma'am Chuchay Argalon, mga ni balaya ngayon mong patabangan, Ma'am Chuchay. Kahapon, wala dyan ka napansin, Ma'am Chuchay. Kaya pertig yung kuana, no? Pertig bisiha nako. So, pasayluha yung taon ko kahapon. Kaya wala dyan na ako mapansin mong di patabang, no? Tabanganan. So, karon na ito ng pansino, no? Unsam na siya, road to kinder, road to high school, road to college, unsam na siya. Yan,
Ayan, anyway, daghang kay salamat sa pag-sud o pagpaminaw sa tuwang radio diri sa YT. Rebel Radio on board. Di man siya, at na ito ni mo ang balay nga gikuha, no? Road to Harang, all right. Sayon ba kayo na, Ma'am Chuchay, na? Wait na, kay tutuyok sa ko. Yes, Ma'am Charmaine Jasaret. Ang saya ato, Ma'am Charmaine. Ayan, Ma'am Charmaine, sorry, Ma'am Chuchay, no? Playing ng imong harang, no? Kimuha mo din yung balay imong gibaba. So, ayan, ako na nang giduaw, Ma'am Chuchay Argalon. Wala lagi si Ivy. Nagtagay na to sila sa exclamatory, Ma'am Charmaine. Kaya ingon man to sila mag-chip-in sila. Wala si iSips. Nadayon yun siguro to silang tagay diya sa may sa to ilang gimension ganiha, no? Yan, si exclamatory, no? Wala pambili og load pero makabili og kulapo. Pa-help. Kapalahubog ba? Wait, bahog iti na. Ayaw kabala ka bahog iti kaya tabangan jud ta kagyud. Asa man na imo ang patabangan di? Ibutang na diha kaya tuwa ng tabangan. Unahon sa nako si Ma'am Chuchay Argalon, no? Kay gahapon pa ni sige kingon ako patabang. So ayan. Ayan lang kay salamat sa walo ka sakong buging mais diha nga naminaw, no? Ayan. Ayan kay salamat sa pagpaminaw. Oh, I see. How to make a fried onion. Wow. A fried onion, guys, is sabi niya. Fried onion, no? When you see fried onion, mga guys, yung fried onion na yan, ang pinaka-original talaga niyan ay tinatawag yan dito na shallots. Ang shallots, yan ay maliliit na red onion, mga guys. Which is malakas ang kanyang acid aroma, no? Kaysa malalaking mga onion, mga guys. So, mao na kadalasan na ginagamit sa fried onion, mga guys, na binibenta sa mga malls, mga palengke, no? Ayan, ito yung ginagawa ni Ma'am Chuchay, no? Ayan. Tanawa sa kuhos. Unsa di? Sige, tanaw tikaw niya bahogiti, no? Wait sa out ko diri host bilin ta ka sa isa kasi. Maraming salamat.
Ay, sus. Grabe ni mo, brother. Ikaw din ni brother, si Baho Giti. Brother Jending Lasa mga guys. Iyahan ang alagad mga guys, no? Si Baho Giti, ayan. Crispy breaded shrimp mga kaigsunan. How to make crispy breaded shrimp. Ayan. So, ang iyang gigamit mga guys, ayan. Ay napaka mamahaling ingredient, no? Ayan. Magaling magluto to si brother Jending kaigsunan, no? Kung namoy mga time matunduahon sa iyahang balay mga kaigsunan ug mabo na. Yeah. Nahuman na ako sa harang ni Mama Chuchay, no? Argalon. Nagluto siya fried shallots, no? DIY fried onion matod pa ni Mama Chuchay Argalon. Yeah. Dali ara man nato de brother. Ayan, idikit ko ni mo ning usan ako brother si Kilikili Power, no? Kabayad na sila si Kilikili Power o si Baho Giti, no? Ayan. Ugoya gini mo brother, right? Ikaw rin na brother. Ayan, kabayad sa ni mo brother si Kilikili Power, no? Nadia. Ayan, ako na nang gidikit ni mo brother. Ayan. Ma'am Charmin Jasared, naagya po niya si Charmin Jasared, mga kaiksuna, no? Habal ni. Kumusta? Ala, habal. Habal. Oh brother, gidikitan natin ka ni Kilikili, no? Dikit na sila si Baho Giti ug si Kilikili Power. Ayan, kumusta Baho Giti? Ingon si Charmin Jasared, no? Anong mamam man din ako si Ma'am Charmin, eh? Dira ba ni magpamam? Naminaw ra ko nimo chef. Ayan, daghang salamat sa pagpaminaw, Ma'am Charmin Jasared. Kung naa man ka mga problema nga angay nato tambagan mga kaigsunan nga di ninyo makayag mapasan nga kamura. Suwata ka na o ipadala diri sa ato ang programa sa atong sulbaranan sa problemang kinadak-an diri lang sa River Radio on board. Agoy Baho Giti panghugas sa doy. Mauwaw ta ng Baho Giti nang alis ko na. Ayan sa 4 hours sa ugat nga kinadakan. Dili sa doy. Sulbaranan sa problemang kinadakan. Ayan. Habal ni nagpabidyo-bidyo daw. Salamat habal ni. Baho Giti salamat brother. Ayan, ulay sa payan brother.
Yan, katawa si Cypher R, mga kaigsunan. Baho kiti, aha, white tubig, sisi, wala po sabon. Ay, paitaw sa ako naman na, eh. Lang nagkuhan, tabunin na lang ng newspaper, no? Iblo ko, uy. Sure, sure, sure. Ayan, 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 mga guys. Naka-blow na si Habal ni. Yan nga guys, salamat sa pagpaminaw, no? Asa man mo napita sa ato ang nasod. Arita 3, maminaw ta sa River Radio on board. Dagang salamat sa unom ka sa akong buging nga naminaw diha, no, mga kaigsunan. Dagang kay salamat. Ayan. Ayan, habal ni nagbaba ng bahay, Brother Jane Dinglasa, no, si habal ni si Rection TV, mga kaigsunan, Brother Jane. So, i-check Brother Jane, no, Silent LS. So, kung natay panahon, nato na siyang tambayan, mga kaigsunan, aron makatabang kita sa tugisig team. Ayan, sa ating mga teammates. Ayan, kinahanglan na magtinabangay mga guys, pero masungkit nato ang goal ni ining maong buwan ako kay Bao. Ayan, Cypher R, si Manoy na kana si Habal ni, no? Si Cypher, si Rexon TV. So, dikitin na si mong ninja na si Ninja Manoy, upat masiguro na, tulo. Yeah. Yan, dikitin lang po. Dikitan lang mo diyan, no? Yan. Ayan, mega shout it the ISIP. So yeah, daghang salamat sa pagsud ISIP, no. Salamat sa pagpaminaw ni inyong ato ang nayungit naman ko. Daghang kayong salamat sa pagpaminaw ni maong radio sa YT the ISIP, no. Daghang kayong salamat sa pagsud. Ayan. Salamat sa patamsak the ISIP, no. Ayan, daghang kayong salamat. Ayan. Salamat kayo, ma'am, dyan ako Charmin, no? Yeah. Charmin, just right, no? Daghang kay salamat ka imong gibitat si The ISIP, no? Basin hubog pa na si The ISIP, ha? The ISIP, na dayon mo sa inyo ang tagay-tagay. Pagtarong niya The ISIP. Kuya kay akong mga bisita diri The ISIP, no? Na si Habal ni, na si Bahogiti, o si Kilikili Power. Tanawara, hubog na to skibra, dadaan pa ko. Nadayon dyan na sila, Charmin, no? Dayon dyan na sila, Cha. Basura ako, dadon shit. Wala po tirada, ISIP, ayan. Why na ako? Grabe yan nila mga kaigsunan, no? Ayaw ito magpalabihan na taon mga tagay-tagay, mga kaigsunan, no? Hinay-hinay lang, no? Ug sa English pa is drink moderately, no? Yeah. Time check is 4:35 in the afternoon, is brought to you by River Radio on board. Yeah, maraming salamat diha.
Tuba-tuba lang. Yan, kana si Isip sa habal ni RT kay na dinaminom og tuba. Kaya kanang tuba na side effect sa ato ang lawas no, ingon si Isip. Ayan, haha, di ko anang tuba, baho tagbaba. Ayan, salamat mga kaigsunan. No? Ayan, salamat sa punom kasakong bukingan na diha nagpamilya. No? Salamat mga kaigsunan. Ay, tawa-katawa si Daisy mga kaigsunan. Haha, tuba habal ni. Suka na lang ka, nasamot. Paksiw ang imong tiyan na ng suka. Tsa. Katawa si Daisy. Hupok siguro yun niya. Nakuha katawa. Oh. Daisy, pagtarong dia. Habal ni. Yan, sige-gali power mga guys na diha. No? Tambal na sa high blood, pataas na kinabuhi ang tuba. O, di ba? No, si habal mga kaigsunan, ang tuba ay tambal sa high blood, no? Ayan. So, ano pang hinihintay nyo? Try na. Ayan. O, see? Makainom ka isa ka container additional 5 years imong life. O, di ba? Ato nang himuong ato nang himuong pahinumdum mga kaigsunan, no? This portion brought tuba tambal na sa high blood pataas na buhi. Ayan, matay mo ang lifespan. O, di ba? Ano bang hinihintay mo? Try na. Ayan, tuba mga kaigsunan. Tingnan, salamat. Rag St. Peter Manoy, 5 years to pay. Ayan, okay naman oy, habal ni nagatanan ha. Naan ako'y golden heaven og ay, nako, kumpleto na si Man Erickson mga kaigsunan, no? Habal ni dikiti ko man oy. Ayan, daghang salamat sa pagpaminaw, no? Ayan. Kadungog ba mo ga tingog ni Dr. Angkol Mar Lopez mga kaigsunan? Kini si Dr. Angkol Mar Lopez na maligya og tambal sa bugon sa suso. Orang tagang Angkol Mar Lopez ang nagtingog mga kaigsunan. Ayan. Mag-abot adto sa Bohol, no? Mo nalay paglangoy kay walay barko ang Bohol karon kay CQ pa. Kini ma'am Cha, nagili si Ma'am Pearls Joy Cha. Kasi itong atuon ba kung nagilis ba to? Wala man di.
Wala lagi sila Sir Palpak lagi o si Sir Liti Boy, Ma'am Charming. Oy. Ah, si Pahogiti siya si Chinding Lasa, no? Member sa team Ilaga, no? Kauban ni Ma'am Chuchay Arga. Si Chinding Lasa na habal ni, no? Si Pahogiti. Di pa ako kadikit sa ako main bago ko kuman sa LS, di ba?
daghang kay salamat sa pagstay chat no. Toski bul. Ayan, miga syagit. Toski akong bulbul host. Ayan, daghang kay salamat Toski akong bulbul no. Daghang kay salamat diha Toski. Ayan, mga Toski tani, mga Toski ta. Ayan, kumusta diha Toski no? Ipariban man siguro na nimo kay nganong nga Toski man ha. Ayan, daghang kay salamat to. Ayan, welcome chef and salamat Ma'am Charmin ha. Ma'am, majuti ka Ma'am Charmin eh. Sao maginan ako? Asa naka-host? Nagpariban na host. Kinsa man si Toskig mga kaigsunan. Ayan, Rosever. Ha, nakariban siguro. Ayan. Ayan, Rosever mga kaigsunan ay ako ang asawa mga kaigsunan. Kanang Rosever is abbreviation na sa among pangalan, no? Manay amo ang kung tapuno na among pangalan mo na resulta, Rosever. Ayan. Thank salamat sa akong asawa no Nadia. I love you. Ayan. Tapos kaya akong bulbul, bago pa ko nakapariban host. Yamatra. Pakita ako naman ng Toski, eh. Nasa habal ni diha, oh. Imbisi ragunas Toski, diya habal ni. Binuang mo ning iya. Dantam sa katigitos. Yan na, salamat Toski, no? Salamat sa pagpaminaw ng atong radio diri sa River Radio, no? Time check is 4:50 in the afternoon. Is brought to you by Toski, akong bulbul. Ayan. Problema ba kayo sa mga kulubot na mga bulbul? Ayan, kumonsulta na kayo kay Mr. Toski, akong bulbul, para ang bulbul nyo ay iriban niya. Ayan, ano pang hinihintay nyo? Try na. Ayan. Ang programang ito ay hatid sa atin ng Toski, akong bulbul. Ayan, nagbabalik ang ating istasyon mga kaigsunan. Nagandang salamat sa pagpaminaw. Charmin Jasaret 2, ayan. Brother Jane Dinglasa, ayan, ang akong asawa na diha, daghang salamat. Inubanan ni Rickson TV, ang akong igsoon mga kaigsunan. Tapos naa pa diha si Toski, akong bulbul. Grabe ang pangalan na ning tawhana. Ayan, daghang salamat og mayong hapon kaninyong tanan, ano? Mayong hapon no, mayor ang tuwang panahon diya sa tuwa karon diya sa Pilipinas no. Ayan, hinaot ko nga mayor dili kayo init, dili sad kayo maulan diya sa tuwa no. Mayong pag snacks diya karon kay karon na time sa pag snacks mga kaigsunan, magutom na inyong mga pitok diya. Ayan. Mao na ni ron nasa silubot 5, grabiha sa den lubot 5, 5 ka paglubot. Ayan, ito na yung sumpay-sumpayon ni ilahang mga pangalan mga guys. Tanaw na ito sa resulta. Tuskig akong bulbul, 5 akong lubot, tapos habal ni. Yung mga ngalan eh. Manusok yun na inig. Bandi. Oy, ingat-ingat na imong term no, lubot 5. Amping sa term gay na basig masipa na pod ko ani kaduha na asa na gyud ni, surrender na gyud ko. Amping ya, amping sa mga term nato no. Ayun, tuskig ang buhi Maayo na pa zero na ba akong giti si tuskig yung bulbul. O din ba ako kay Toski? Anyway, daghang salamat sa pagpaminaw, no? Ayan.
Ayan, mayong hapon. Mayang pagsud, Chuchay Saiton. Ayan, dagan kay salamat. So, Chuchay Saiton, Ma'am Chuchay Argalion. Dagan kay salamat. Ayan. Mano. Dan habal ni, ingon si Tuskig, no? Yan, gahig buhi. Kali, Tuskig. Habil ni gahig buhi. Salamat. Ayan, dagan kay salamat, Tuskig, no? Sa pagpaminaw ni atong radio diri, no? Yan, dagan kay salamat. Ayan. Dagang salamat mga kaigsoona, no? So way paghunong magsuporta sa ato ang istasyon, no? Diri sa YT River Radio, no? Manghinaot kung magpalampuson na kita niini. Inubanan sa ato ang mga legit friends din. Dagang salamat. Time check is 4:55 in the afternoon. Is brought to you by Tuskig Akong Bulbol. Diyan sa imong buhi habal ni. Kuyawar bag profile picture ni Tuskig, no? Itoy man. Imo nang itoy Tuskig. Kuyawa naman ang imong profile picture. Itoy man nga ni Juan. Hayang naman ang imong itoy. Tuskig akong bulbulos o Tuskig dyan na kayo. Gan lagi ka magsigig balik-balik sa akong name. Para mag-trending na imongan. Mura kag siguan si Gamay Jutin. Trending kay nakatailes, no? Siglibog sila kinsa na. Ako rabay pasanginlan. Naku. Awang ninja sakto ra gito, di na lagi mapunan. Wala juga ninja nga gamay kag Jutin. Ayan, mega shaget pala utot. Ayan, sakdan kompleto na. Ato tani pala utot ni naabot na rin sila. Dagang kayong salamat, no? Ayan, time check is 4:56 in the afternoon. Is brought to you by Pala Utot. Ayan. Ayan, utot sa guligit. Ayan, mga guys. Itlo nastos kay gulos. Kinsa nastos kay gulbol. Atong kahapon, no, hapit na mosalog si Haring Adlaw, mga kaigsunan. Ayan. So, hinay-hinay na tarog, hinay-hinay na tarong nuupuan. Magpanikay-sikay na sa itong andamunon diri sa service na to karong gabi una. Ang hinaot mo madaghan mirog customer no masungkit karon na dako mi og halin. Aron dili maapektahan ang atuang pagdaro diri, no. Ayan. Ayan. Gang salamat Chula TV unsay labas diri. Kaya na labas ya si Tuskig. Labas ba kaya na Ma'am Chuchay pabiji-biji dengan kay salamat Ma'am Chuchay. Ayan. Ang programang ito ay hatid sa atin ng Palautot. Ayan, if symptoms persist, consult your albularyo. Ma'am Chuchay, yahuy! Ingon si Chula TV, mga kaigsuna, no? Sige, katawa si Chula TV, mga kaigsuna.
Yan, Chula TV, naman, tos bahog iti, kaya yung Chula. Asa naman si bahog iti, kaya to Chula. Ay, nana to sila ang kagrupo. Manoy, kay daghan kina sila kagrupo po, no? Si Jane Dinglasa, ayan, si Ma'am Chuchay, isa na sa kagrupo. Sa una na ako dito, pero i-kick out man ko ni Kuan, ni Saiful. Yan, hello, Chula TV, ngon si Tuski ka. Ganahan ka magpariban, Chula TV. Yan. Yan, salamat sa upat ka sa akong booking nga nadyan na paminaw sa tuwang radyo mga kaigsunan. Daghang salamat. Ayan, time check is 5:01 in the afternoon is brought to you by Chula TV on the mix. Ayan. Ayan, si Steve Oreo Horteliano. Ayan, dagang salamat sa pag-sud, Steve Oreo Horteliano. Ayan, good hapon. Ayan, mayong hapon, Steve Oreo Horteliano, no? Ayan. Siguro kang ma'am, Charmin nga kuhan, ninja mga kaigsunan. Tapos kaya kung bulbaganan, kaya Chula TV. Chulaan rin ako para matuski. Ayan. Daghang salamat mga kaigsunan, no? Sa dili madugay ay atuan na tapuson ng atong programa karong adlaw mga kaigsunan. Daghang salamat no sa mga tigpaminaw diha. Ayan. Sa ako ning bana. Oy, daghang salamat Ma'am Charmina. Ayan. Daghang salamat Ma'am Charmin. Ako na indicate ni mo chef. Ayan, daghang salamat Ma'am Charmin. Sige, daghang salamat. Ako lang nang balikan po. Ayan, mega Shaget Mochi. Daghang salamat Mochi tayo na sa pagsuot. Kana si Mochi tayo murag kuha ni siya ninja ni Ma'am Pearl's Joy Vlog mga kaigsuonan. Daghang salamat Ma'am Joy. Ayan.
Ayan, sabi ni Ma'am First Joy Canlobo, hello. Hi Ma'am Joy, nasa diay ni Biri. Kung saan ni sila, oy? Punhan man ko. Mayong hapon mga gwapa o gwapo, ingon si Bisayang Butakal. Ano pangalan ng Bisayang Butakal, makulbaan sa dani. Makasugat ni Bisayang Butakal mga kaigsoonan, delikado ni. Ayan, Steve Warrior Deliano, tawan-tawa mga kaigsoonan. Jik ang lobo, otro po ni. Ayan, kayong salamat. Ma'am Jik ang lobo, no? Ayan, mga ninja, mga alagad ni Ma'am Pearl's Joy Vlog. Kayong salamat. Ayan, ipasa imong mochitay ate. Nasa dere. Ay, Ma'am Joy, yahoo! Yung si Bisaya Butakal mga kaigsoonan. Uy, Butakal, kuya. Kuya kay Butakal mga kaigsunan, pero tanawa na niyang profile picture mga kaigsunan, bamurag si attorney. Ayan. Naka-Amerikana. Ayan, kalaagan ba ni nila? Ayan, mga First Joy, salamat sa pagpaminaw ni atong radio mga kaigsunan, Ma'am Joy. Kasama ang imong mga ninja diyang gabahang mga ninja. Ayan. Ayan, isama natin si Palautot. Kinsa man si Palautot yun? Pero may kitaan niya sa Ilespot, si Palautot. Alimot juga nila eh. Akong mga nakatambay ni Sisi ko. Ayan, akong mga nakatambay ni Sisi ko. Ayan, daghang salamat. Ibiyaan ni host. Bisayang Butakal, murag si attorney, balbal bautog. Ayan, hanggang salamat sa 11 kasakong buging nga naminaw diha mga kaigsunan dari sa atong radio on board, River Radio on board. Dan thumbs up, chef. Ayan, hanggang salamat Mama Lobo from Ma'am Pearl's Joy's Vlog. Time check is 5:07 in the afternoon, is brought to you by Bisayang Butakal. Ayan. Kayong salamat Ma'am Joy sa pagpahabol, no? Ug sa dili madugay ma-end na kini nga tuwang programa. Ayan. Kayong salamat. Attorney Balbaho to kirig-kirig. Yawag nga na Ma'am Cha. Okay na nga Ma'am Charmin. Bahala jutay basta kanunay magtinabangay. Lami kaayoy. Ayan, lami kayo. Ayan, palautot, tawon ang tawa. Ayan, isama rin natin ang ating Chinese friend na nandyan, si Lumpia Shanghai. Ayan, mega shaget. Libat. Ayan, mga kaigsunan. Tawa ng tawa, kaigsunan. Daghang salamat sa tuwang Siam Kasako nga nagpaminaw diha mga kaigsunan, no? Atong Siam Kasako buging. Salamat, daghang salamat. Ayan, hapit na gid mosalop si Haring Adlaw mga kaigsunan, mag-alas 6 na po, no? Lain na pong kagabiyon ng mulabay o laing hagit sa atong kinabuhi, ano, mga kaigsunan. Lain na pong adlaw nga moabot, so ugma kay adlaw nga Miyerkules. So ato ang sugaton kining adlaw sa maayong mood mga kaigsunan ang adlaw Miyerkules, no? Ayan. Tamsa kulit sa keyboard chef. Ayan, hanggang salamat Ma'am Charmin. Ayan, salamat Sir Steve, no? Salamat sa pagpasok Sir Steve Orio Hortiliano. Yan, Bisayang Butakal, lagi. Yan, Ma'am Pearl's Joy, daghang kayong salamat, Ma'am Joy. Sagaran na imong gusto, Ma'am Joy, ha? Makunya ka, pausan ti ka niya. Isagad ko na ko itong ako ang mga alagad. Kapalo ako mag-silent ka niyang gabi. Dumugon ko na imuha ang kuhan. Ayan, say for our
Ayan, pila ra day ka hours mag-LS chef. Kasagaran Ma'am Charmin, isa ka oras ra gid ay kay mao ra may akong 1 hour ang kadalasan na Ma'am Charmino kay More ako oras ba. Apol kay kog oras ay ka-Biyernes kanay ka-Biyernes. Ako ang suwayan ng Biyernes o kuan sa kadlaw. Ayan, hi Idol Manoy. Ayan, basaa sa akong kukuko. Jud, ano nabasa man yung kukuko Ma'am Joy? Ikis sa o. Ikis sa kuno siya Manoy. Ay Mama Joy. Mama Joy. 7 na ka BG ni mo chef diri. Daghang kay salamat Ma'am Joy. Sige lang onya Ma'am First Joy no. Nira gud ni give and take na guta. Dikit chef, daghang kay salamat Ma'am Charmin. Ay Ma'am Joy, sabi ngon si Ma'am ngayon si Bisayang Butakal no. Mike, okay ra i-BG na ko akong main. Tagsara kay ni nako gamiton akong main gud. Sa ay daghang kay salamat Ma'am First Joy no sa pa-BG sa imong main. Murag importante jud kay ta kay ato ang LS Reggae tambayan ni Ma'am First Joy sa iyang main, no? Daghang salamat Ma'am First Joy Vlog. God bless you po. Okay ra ni IBG. Idnil Horteliano. Hi, host. Ayan, daghang salamat sa pagsud. Sir Idnil Horteliano. Ayan, maraming salamat. Kung si Butakal ka, ako usab si Anay. Hello eh, pares-pares na mo. You'll be here. Ayan, Idnil Artiliano, daghang salamat sa pagsud, no? Siguro, kuan ni Ma'am Charmin, no? Pareha sila ka-pliedo. Ika-26 na. Wow! Kadaghan na Ma'am Charmin, no? Daghang salamat, Ma'am Charmin. Bisayang Butakal, nahanapod kay Anay, di ay? Kompleto na ning Bisayang Butakal ug Anay adagoy daghan yung mga baktin diha mga guys. Pabat na ako Bisayang Butakal bi. Magbaton kog baktin nimo kay daghan siguro kay kag baktin ron. Imo kog baktin na daan pa ko. Tawa Idol Italiano mga kaigsonan. Inag na oo host. Ayan, nagkay salamat Ma'am Termin. Wow, kadaghan. Tusok ibot. Daghang kayong salamat, Jod. Daghang kayong salamat. Yan, sa di madugay mga kaigsunan, ako na nag-iin ang ako ang pagsibya nining maong radio in YT mga kaigsunan, kaya muabot na akong mga kauban diri o mu-out na sa ding uban, so ini ka-out nila, so kami na lang mabilin, so kailangan ko mag-prepare sa ako ang mga bala. No, sa akong mga backup diri sa akong mga gagamiton, inig magluto, kay ikting panihapon mga kaigsunan ug wala ko'y backup ako'y kabakang-bakang ko anig luto diri mga kaigsunan. Yan Bisayang Butakal, sige bye. Sige amping Bisayang Butakal no. Amping og God bless as always. Ayan. Daghang kayong salamat Bisayang Butakal sa suporta. Ayan. Ingat yo. Ayan, daghang kayong salamat. Ayan. Idnil Orteliano, tawa ng tawa mga kaigsunan. Ayan, Ma'am Chuchay Galyon na padiha. Daghang kayong salamat Ma'am Chuchay no sa bisan pa man sa mga pagsuway no naagyapon kadiha no. Daghang kayong salamat Ma'am Chuchay. Ayan, Tiban Orteliano, ayan host na naman. Grabe, gabahan naman ang Ma'am Charmin. So hinay-hinay na taga dulhog mga kaigsunan no. Kinsa man asa man ta mobalhin ron kinsa may nag-LS karon no. Dulhog mga kaigsunan kaya tuwa na nang-iin. Time check is 5:15 in the afternoon is brought to you by Bisayang Butakal. Ayan. Ayan, may nisod pa. X dyan. Host, tamsak, keyboard. Ayan, nagkakang salamat X dyan. Ha? Siguro si exclamatory days ni, kung wako masayo. Wala pa yung mag-LS host. Kinsan din si X dyan mga kaigsunan. Hoy, X dyan, kinsa ka? Baba ko na sa imong link ko no dahil. Payot. Yan, Lumpiang Shanghai. Dagang kayo salamat. Lumpiang Shanghai. First Joy Vlog. Ayan, Ma'am Joy. Dagang kayo salamat, Ma'am Joy. Sa imong pag-BG. Yan, guwapa kayo o kuhan si Ma'am Joy, no? Profile picture, no?
Ayan, X-Jack. Kinsa man eh. Si exclamatory days ni ba? Ikaw na exclamatory. Hubog ka ganyan, no? Kauban mo si Isip. Ay. Sige rin mo puan-puan, ha? It's for me to know and for you to find out. Wow, don't try my English skills. It's for me to know and for you to find out. Oh my God. Who are you? You are anonymous. I never seen you before, X-Ja. Host, tag-ana ka. Tag-ana ka. Harang host, 1 hour pa ni mahuman. Harang host? Hey. Kaya salamat, Ma'am Joy, ha? Yes, host. Ikaw na exclamatory days? Where have you been, exclamatory days? Why are you late? Sis, okay ra ba ABG akong main? Basaha, oy, Charmin Jasaret, abi mo ni na, di na mo basa. No host. I want you to confuse who I am. Oh, I don't know who she is. Really? You don't know? Why you don't tell me if you don't know? Can you give me some clue of your identity, X-Ja, for me to guess who you are? Ayan. Mga guys, dulhog na ta mga guys, dulhog, no? Special mention si X-Ja. She is an speaking dollars mga ikaigsuona, no? So she gonna challenge my English skills, you know. No, I hide my identity first. Oh my God, why you don't tell me, huh? You are anonymous, and if you are anonymous, nobody care, nobody know you, and if nobody know you, you are. Is it right? So X-Ja, better you gonna transfer to other LS, no? Because I want to end my LS already. So since you are late, so I give you some of the punishment. You know, I want you to sing on stage right now. Come on, host, nagki-gold bleed na ko. Oh no. Yes, that is a rule. Ma'am, first Joy Vlog, paminaw lang ma'am, kay gihagit mag og English aning X-Ja. You've done host? Yeah, I've done. I've almost done. And you are late. What a sad day. Really? How come you are sad? Supposed to be I'll be the one who sad because you are late. You haven't given me some of your support, you know, and you are very late. Exactly. Yan, daghang salamat sa pag-BG ni mo, Ma'am First J Vlog. Kani si X-Ja, mao gini kuhan. Hoy, X-Ja, ay sig papadlong. Tanawon di ka dito sa comment na ko kay naman siya. Cause you end your LS already. No. This is not meant to be, you know, X-Ja. It's my first day here. Oh, really? It's your first day, so better luck next time. There's a lot of time, you know.
Di ba, Ma'am Joy? Yan ang sala, Ma'am Joy, kay na-late man na siya. So, Exja, I will accept you here in my stage if you gonna sing, if you gonna sing on stage. I know you have a golden voice to sing, so that our listener will be glad to hear your golden voice. Come on, man. Nagalaing nasod guro na host. No. Exja, I remember you when you are visiting to my house, then you gonna dikit-dikit me there. So I saw your name there uh, underneath exclamatory days, I think. If I'm not mistaken. I visit your LS every day. Really? Iilad running host. Kilo first Joy, zip your mouth. Who's this guy? Guys, no, I'm not exclamatory days. Because I remember. So, nanay order mga guys, balhin na ta please. Balhin kay mag-end ako mga guys. Daghang salamat o maayong hapon. God bless sa tanan. Always remember, divided we fall, united we stand. Bye-bye.
Hello, hello, hello. Anong naa pa man mo diha, guys? Mag-end na ko mga guys. Balhin na ta balhin. Exja, yeah. I cannot hear you because you're just typing your what you have said. So I cannot hear you, but I can read you. Exja, still there ka? Would you like to talk to me with the English language, Exja? All right. Anyway, maybe Exja is already gone, guys. So, daghan kayong salamat sa pito ka sakong buging nga na diya nagpaminaw. Daghan kayong salamat, no? Kinsa man nga na diya. Siguro ang mga ninja ni Ma'am First Joy Vlog, no? Ipatambay ra ni Ma'am Joy. Daghan kayong salamat, Ma'am Joy. Or else, kang Ma'am Charmin o kang Ma'am Chuchay. Hello? Hello, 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 hello. Mic test, mic test. Are you still there, guys? Hello? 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 Goodbye.